Happy New Year! Salamat sa Dios nining bag-ong tuig nga iyang gihatag kanato. Sa wakas 2021 na ug nasayod kita nga ang Dios maayo ug daghan kita og mga gina-look forward karong tuiga ug taliwala sa mga kalisod sa niaging tuig kita malaumon nga ang Dios magauban kanato karong tuig 2021. Okay? Daghan kita og mga pangandoy, daghan kita og mga plano ug hinaot nga ang Dios magagiya kanato nining tuiga. Magapadayon gyapon kita mga kaigsunan no sa ato ang ginatawag nga series mahitungod gihapon sa libro ni Mateo sa Mateo 24 og atong ipadayon kadtong series mahitungod sa pagpangandam sa pagbalik ni Jesus. Karon 2021 na. Og niabot na gyud ang panahon nga patabok na kita. Okay? Og nakatabok na gyud kita. Og ato na kaning biyaan katong mga niagi nga mga kasakit, mga butang nga ato ang na himo sa tuig 2020 ug mulok forward na ta sa bag-ong tuig. O karon naa na ta sa 2021. Biyaan na nato ang mga butang nga nakahatag kanato kabugaton og mga butang nga nagasakit kanato. Muna ang kasagara, no? Nga pangunahuna sa mga katawhan nga leave the 2020 behind and all its ginatawag nga mga experiences, matod pa charge to experience lang. And karon sa 2021, we are living another year. And I hope that this year would be a year of abundance, a year of prosperity, year of success, year of recovery sa tanang business, year of recovery sa mga kanang health, year of blessing and favor diha sa Ginoo. Muna ang ato ang ginahope, muna ang ato ang desire for this year. But what if Canada 2021 is just a thriller, or 2020 is just a thriller sa 21. Kung salida pa unsay nahitabo sa 2020 is thriller na siya. So maabutay nga year sa 2021. No, dili man ko negative nga pagkatao. Dili man ko pessimistic nga pagkatao. Pero as I saw this picture ba, di ba? Kinahanglan gihapon padayunon nato ang atong attitude sa pagpangandam. Kay kitang mga Kristohanon, atong unaw-naon nga we are looking forward sa pagbalik ni Jesus. We are looking forward sa iyang glorious day of second coming. And kabalo ta, nga samtang look forward ta sa pagbalik ni Jesus, ang panghitabo usab diri sa kalibutan magkagrabi. Magkagrabi ang sala, magkagrabi ang rebellion, magkagrabi ang mga catastrophes, magkagrabi og magkagrabi. No? Kung dili anda mga to kasing-kasi makaingod ta nga unsa naman ni oy sa kitag bagutbot ang atong attitude 2021 na murag mas worse pa man gyapon sa 2020 because our heart is not set in the Lord. That's why we must always have that attitude of preparedness. Muna nga sa kaning pangutana, unsa may saktong gawi or batasan or attitude karong bagong tuig samtang naghulat kita sa pagbalik ni Jesus. Samtang kita ga-look forward sa iyang pagbalik, unsa man ang saktong attitude. Muna ang atong isgutan karon.
Now diri sa Matthew 24:43 to 51 atong isgutan, no, ang ako ning gitaytulan mga kaigsunan, pagpangandam, pagmalipayon. Be ready, be happy. Muna siya ang title. Kay dili, no, ikalimod, no, nga usa sa mga nindot nga gasa sa balaang espiritu kanato nga mga Kristohanon mao ang kalipay sa Dios. Nga taliwala sa mga kalisod, taliwala sa mga pagsulay or mga kaguliyang, mga katalagman, the joy ni Lord, ni Jesus Christ, magpabilin gihapon sa ato ang kasing-kasing. Now, ang konteksto aning passage is, di ba, naagyapon si Jesus sa Olivet Discourse uban sa iyang mga disciples, okay? O nagasulti na siya og lahi-lahi nga mga katubagan sa ilahang pangutana, no, nga kanusaman kini mahitabo, kanusaman unsa may signs imong pagbalik o kung sa ang katapusan sa kalibutan. So Christ, no, nagahisgot siya nga mugawas ang mga false prophets, naay apostasy nga mahitabo o gaban pa katalagman o gingon siya kani siya is sinugdanan pa lang, no, sa kanang ginatawag nga birth pains, no, sama sa babae nga nagsabak o magkaduol ang pagpanganak, magka-grabe kining mga butanga. O ang usa sa pinaka greatest sign nga mo trigger gayud sa tribulation mo ang paggawas sa Antichrist. Okay? Ang na abomination and desolation. O pag mugawas na ang Antichrist, then the tribulation, the great tribulation begins for 7 years. And then paghuman sa tribulation, adunay ginatawag nga the second coming of Christ, and then people, no, all over the world will be mourning because they have seen the Son of Man. And naay ginatawag nga mga dakong mga pag-judge ni Jesus, no, sa katawhan. And Christ will come together with His saints, and people will experience kanang great turmoil or ginatawag nga distress sa ilahang kinabuhi. Especially those, no, katugayong wala mituo kaniya, wala midawat kaniya. O si Jesus nagapadayon pagid siya, no, nga nagisgot siya kining itaw gi-compare niya ang iyang pagbalik sama sa days of Noah, and then nagsgut pagid siya fig tree, no, and the signs, and karon isgutan na gid nato kaning ginatawag nga pagpangandam o pagmalipayon. Now ang teksto ani ingon ni Jesus sa verse 43a, timanin ninyo kini nga kun mahibalo ang tagbalay, kung usang orasa sa gabi maabot ang kawatan, sigurado nga magbantay siya aron dili makasulod sa iyang balay ang kawatan. So, muni ang giingon ni Jesus, okay, nga sumpay ni siya sa katuang iyahang gisulti, mahitungod sa ginatawag nga kang Noe, no, o nagisgot gyapon ni siya sa kalit nga pagbalik, no, sa anak sa tao sa iyahang pagbalik. Now, gingon niya, mangandam gayud kamo kay sa oras nga wala ninyo dama moabot ang anak sa tao. So, giyang gisultian ang iyang mga disciples. Kita nga mga magtutuo, yung siya, busa, mangandam gayud kamo. Manuman, kay sigurado gayud ang iyang pagbalik. Ug ang iyang pagbalik, moabot, no, sa oras nga wala ninyo damha. Nga murag okay ang tanan, murag lipay-lipay ang tanan, o murag walay problema ang kalibutan. When Christ will come, He comes sa hour nga wala damha sa mga katawhan. No,
muna ang ingon ni Isus no nga sa gipadayag 3:3 busa hinumdumi ninyo ang pagtulunan nga inyong gidawat, tumana ninyo kini o ginulsuli ang inyong mga sala. Kung magpasagad kamo, muana ako sa takna nga wala ninyo damha ang akong pag-abot sama sa pag-abot sa kawatan nga walay masayod kanusa. So muna yung gisulti ni Jesus sa simbahan no, sa Sardis no nga mangandam kay murag kani simbahanan nagtulog-tulog murag chill ra kayo na sobrang ka chill murag nalimtan nila ang ilang katungdanan isip Kristohanon. Og muna giwarningan sila ni Jesus og kani pod nga warning the same also sa tuwa no kay moabot gayud si Jesus busa hinumdumi ang pagtulunan nga inyong gidawat, hinumdumi ibutang sa alimpatakan. Hinumdumi nga dili gayud malimtan. No, nakoy anak si Amira kabalo naman siya memorize sa alphabet o ato or ako lagi siyang perminti ginariman kay gusto ko nga dili niya malimtan. O before siya matulog sa gabi, before siya tagaan sa iyahang milk, ipamemorize sa 2 or 3 ka verse. Kay gusto ko nga kanang pulong sa Dios di gid niya malimtan hinumdumi. No? Kay ngano man ang result man gud kung malimtan ang mga pagtulunan, walay pagtuman, walay paghinulsol, kung malimtan magpasagad. So busa kung hinumduman, adunay pagtuman, paghinulsol o pagbantay. So kumusta man kaigsuon sa imuhang Kristohanong kinabuhi? Ginahinumduman ba nimo ang mga pagtulunan? Unsa man gi essential truth nga ato gyung hinumduman kanunay? Mo gayud ng maayong balita, the gospel of the Lord Jesus Christ. Kinanglan abutang gid sa tong alimpatakan nga si Jesus gayud ang maluluwas. Siya gayud ang atong Dios. Siya nagtugyan siyang kinabuhi dito sa cross aron kita nga mutukan niya aduna gayoy kapasayloan, aduna gayoy kaluwasan nga matagamtaman o pinaagi lang gyud diha kaniya kita iyang ginabago, ginasustinar o ginahatagan og kusog para mulahutay. No? Always fix your eyes on the Lord Jesus Christ. Think sa unsay naa sa ibabaw mga langit no mga butanga, hinumdumi na. Kay ang tribulation, daghan gayud ang muhaylo, daghan gayud ang danika nato diha sa pagbuhat sa unsay dili uyon sa kabuton sa Ginoo. Busa mo ni siya ang right attitude sa pagbantay. Pagbantay, be ready. Kay kung dili ta mag-ready, klaro kay si Jesus nag-ingon, okay? Maabot siya sa takna nga wala ninyo dama, ang akong pag-abot sama sa kawatan nga walay nasayod kanusa. So busa, kinahanglan kita mangandam kanunay kay mubalik si Jesus sama sa kawatan nga walay nasayod kun kanusa. Now, pagkahuman ani nga mga bersikulo, si Kristo karon nagisgot o kining ginatawag nga sambingay. Sambingay mahitungod sa ginatawag nga duha ka ulipon. Kay atong sabton nya kaning sambingaya nagisgot ni siya sa mga magtotoo o mga mini nga magtotoo. Okay? True believer and a false believer. Kay nga naman kani mangod nga sambingay sa di pa nato isgutan, una-una, managsama ang ilang agalon. Okay? They have the same master. No? Managsama ang ilang puloy-anan, managsama ang ilang katugdanan. So, sama sa Christian, we have same master, naata sa usa ka simbahan, o dari nga simbahan kita nangalaga diya sa Dios o sa ubang katawan. So meaning, this is a parable of a true and false believers. Kaya nga naman, giwarningan gyapon ta ni Jesus nga dili tungod kay nagprofess ka nga ikaw Kristohanon, dili tungod kay nabilong ka sa usa ka
simbahan dili tungod kay gabuhat kag ministry, muna na ang imong ticket para ka mauban sa iyang pagbalik. Muna giklaro gayud diri unsa gayud ang tinuod nga believer o ang false believer. Atong sugdan. Unsa may atong makatunan sa maayo nga ulipon. Atong isgutan. Now, kani siya, diri naklaro nato diri sa verse 45, ang maayong ulipon matinud-anon. Okay? Matod pa diri sa verse 45, ang kasaligan og malamon nga ulipon mao ang gipiyalan sa agalon nga magdumala kauban niyang mga sulugoon. Siya ang maghatag kanila sa ilang pagkaon sa husto nga oras. So, giklaro diri nga ang maayong sulugoon, ug even katong ginatawag nga katong mga kini nga sulugoon, no? Sila gipiyalan sa pagdumala. So naa sila katungdanan, no? Okay, naa sila katungdanan sa pag-atiman sa property sa master, ug usapod sa ilahang katungdanan is maghatag sa mga uban nga mga ulipon nga ubos kanila og pagkaon sa husto nga oras. Kay imagine nimo ni nga master nilakaw basig dako siya kanatog farm o kani sila gitahasan sa pag-atiman sa ilahang sa pagkaon sa mga saop. Okay, so klaro na siya. So, pero nakita nato dari nga ang maayong ulipon matinud-anon. No, sa pagbiya siyang agalon, sa biya siyang agalon, siya matinud-anon nga nagabuhat sa iyang tahas. No, dili tungod kay wala na yang agalon, oy wala na magbantay, walay mata nga, walay CCTV, ug uban pa, now akong mag-relax ko. Pero kaning matinud-anon nga ulipon, okay? Kaysa gipiyalan, iyang gikonsiderar nga kaning iyang trabaho, usa ka pribilehiyo nga gihatag sa iyang agalon kaniya. So, siya nagdumala nga matinud-anon gayud, no? Naghatag siya pagkaon sa mga saop sa hustong oras. Kumuin siya alas 8, muhawa gid siya alas 5, okay? Bisan walay agalon nga mo atiman kaniya, mo monitor kaniya, siya matinud-anon nga nagabuhat sa iyahang buluhaton. Okay, ato bagyang masabtan nga ang maayong ulipon nangandam sa pagbalik sa iyang agalon. Nganuman, kay sa verse 46, bulahan kadtong ulipon sa pag-abot siyang agalon maabdan sa nagbuhat nga sa ingon. Meaning, nag-expect yun siya. Okay? Nag-expect yun siya nga mobalik kayo ang iyang agalon. Wa sa kabalo kanusa, pero mobalik kayo. So, tungod kay nag-expect siya nga mobalik kayo, siya nagmatinud-anon sa iyahang tahas, siya nagpabilin nga maayong ulipon tungod kay siya nagahigugma, okay? Nagarespeto sa iyahang agalon. Muna'y tinuod nga gugma no nga maskin wala diha ang imong minahal sa kinabuhi, okay? Magapadayon gyapon ang imong faithfulness. Di ba? Usahay kining nga naiuban nga mga katawhan diha no nga panahon nga wala ang ginatawag nga ang ginikanan sa balay, kabalo nga magkaguliyang na, magparty na ang mga kabataan kay wala ang mama o papa. No? Kung wala ang agalon sa trabaho, magbinuang. Okay? Ang mga uban nga mga empleyado tungod kay walay magmonitor. Naiusahan na labi na kanon uban lang ha nga magtukod og balay kinanglan ang tag-iyas balay mututo kayod sa mga panday kay lahi ra gid daw ang dinukdukan sa panday kung naa ang ginatawag nga tag-iyas balay nga nagmonitor murag paspas og dukdok. Pero kung wala murag hinay kay dukdok murag islumo. Okay? So, na ako lang point diri is, kumusta man ta, okay, nga panahon nga kitara. Nagkanibang maayong
ulipon, nagrepektar ba ni siya sa atuang kinabuhi? Okay? Okay, muni siya ang dapat nato nga tagaan o kanabitang pagkaton nga kani siya nagreflect sa tinuod gayud nga Kristohanon. No? Ang tinuod nga Kristohanon, matinud-ano nagadahom sa pagbalik ni Jesus. Ikatulo, unsay nahitabo kaning maayong ulipon? Ang maayong ulipon gigantihan, matod pa diri sa Matthew 24:47. Sa pagkatinuod, sultihan ko kamo nga ipahimutang niya siya sa pagdumala sa tanan niyang katigayunan, meaning na-elevate, gi-promote siya, gigantihan siya siyang agalon tungod kay sa pagbalik sa agalon, aduna man siya ginatawag nga nanganda man siya, matinud-anon man siya, o nagabuhat siya sa kung unsay sakto. Now, why we prepare ourselves in the coming of Christ? Why? Because muni siya ang indication, muni siya ang tinuod nga timailhan sa tinuod nga ulipon ni Jesus, sa tinuod nga Kristohanon. O kita nagalook forward sa pagbalik ni Jesus nga aduna gayoy ganti nga iyang igahatag kanato. Matod pa diri no sa 2 Timothy 4:7 ug 8. Muni ingon ni Pablo kang Timothy nga kanisa panahon nga si Pablo nga hapit na siya muhawa or hapit na siya pagapatyon. Ug muni isa sa mga letter ni Pablo kang Timothy, nakigbisog na ako sa maayong pakigbisog. Natapos ko na ang lumba. Gituman nako ang pagtuo. So kuyaw kayo, no? Kani diri nakita nato nga si Pablo nakigbisog, contend siya sa iyang pagtuo. Nagapadayon siya sa pagwali o iyang gibarugan ang pagtulunan. He keep the faith, meaning katong pagtulunan iyang gihinumduman ug mo iyang faithful nga ginasulti, ginawali. Unsa man ang mga buot mo kontra kaniya, wala siya nagpalupig tungod kay siya nangandam. Matinud-anon siya nga ulipon ni Jesus. O kung sa may ingon, natapos ko na ang lumba. Meaning, iyahang panglantaw sa iyang kinabuhi, dili ni siya baklay, dili ni siya chill, wala niya gilantaw ang iyang kinabuhi. Isip Kristohanon nga maglakaw-lakaw lang sa mall, chill-chill lang. Yes, dili man na siya dautan, pero ang point lang diri is, ang yung panglantaw is lumba. No? Dagan kini. Okay? Dagan kini ngadto sa finish line tungod kay ang iyang gipicture yang kagalingon nga focus siya sa goal. Nag-focus siya sa unsay naa sa unahan. O bisan unsa kalisod ang kinabuhi, nagapadayon siya kay nasayod siya nga aduna gayoy maayo sa unahan, adunay maayo nga giandam si Jesus alang kaniya. So lumba ni siya igsoon. So as we face the year 2021, okay, continue racing. Okay? Pero nasay kita nga isip usa ka Kristohanon, makapadayon lamang kita pinaagi sa kusog grasya ni Jesus nga iyang inasustinar kanato. Nga ang kapaghuman sa lumba, dili ni siya tungod sa ato ang kusog, dili ni siya tungod sa ato ang kaalam or kahibalo, tungod kay maayo kita, makahuman kita, kay kita ginasustinar man ni Jesus. Apan, ang atong part is to abide, to keep on running forward. Wala ta kabalo, unsay umuabot tayo sa 2021, January patakaron. Okay? Apan nasayod kita nga kani nga tuig maayo. Kani nga tuig year of God's favor. Dili ni sa tungod kay unsa may pagabuhaton sa Ginoo kanato nga murag makadawat tag mga milyones sa kinabuhi, because itiman ilang you are a child of God. And as a child of God, God will sustain you. God will enable you. God will give you grace, no,
to be able to finish the race. Rely upon the grace of the Lord Jesus Christ. Rely upon His promises in this word to His people. Ingon pa si Pablo, gituman ako ang pagtuo. He keep the faith. He keep the faith. Regardless sa mga pagsulay sa kinabuhi, unsa man na yung na-experiencehan ng mga paglutos, pagtraidor, nagpabilin siya sa pagtuo. He keep the faith. And I hope this is also our attitude as we run the race this 2021 as a Christian. Fight the good fight of faith. Run the race, keep the faith. Matod pa po ni Pablo, sukad, karon adunay gitagana, alang kanako nga purong-purong sa pagkamatarong. Nga niadto unyang adlaw, igante kanako sa Ginoo ang matarong maghuhukom ug dili lamang kanako kun dili usab. Matod pa diri mga igsunan, sa tanang mga nahigugma sa iyang pagpadayag. Look forward of the crown. Muni ang reason ni Pablo nganong he keep the faith, he ran the race, he contends because he looks forward of the crown of life. Kanang uba mga ginatingwa sa mga katawa diri sa kalibutan, layo ra gid kaayo na siya igsoon sa ato ang madawat ug madamlag diha sa presensya ni Ginoong Hesus. Run the race because naay ganti nga gitagana sa Dios kanato nga nangandam. Muna nga ingon there, be ready, katong nangandam will be happy, magmalipayon. Okay? So matod po diya sa matod po diri sa kadtong matinud-anon, no? Muna siya ang usa sa mga ato ang timanan, kadtong matinud-anon og nanggandam sa pagbalik ni Hesus, adunay ganti nga giandam alang kanila. So, igsoon, look forward of that particular day. Now, karon, unsa ato nang naisgutan ang maayong ulipon, ato karong isgutan ang dautan nga ulipon. Now, timani, they have the same master, they have the same responsibility, they live in the same house, pero they don't have different ilang attitude managlahi. Okay? Different ang ilang attitude. Usa matong matunan ani. Ang daotang ulipon una-una sa tanan walay pagtuo. Matud pa diri sa dihang ingon siya apan kun daotan siya nga sulugoon or lipon, mingon siya siyang kagalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Sa pagpakitaan niya nga ang iyang agalon nagbutang nag mga ginatawag nga mga sanina siyang malita, ready na ang ticket o uban pa nga mga iyang gikinanglan murag tingali una-una niya murag dugay gini mo balik kay murag dako-dako ang malita ang iyang gipak. Okay? So sa diyang pagbiya gayod sa iyang agalon sa maong panimalay ang iya ding ginahuna. Dugay pang bubalik ang akong agalon sa dihang nawala na niya nakita ang iyang agalon. Sige, nakasakay na to Iloprano. Layo, dugay pa kayo to. Ito siya, dugay pang mubalik ang akong. Kasi kani siya nga sulti, is gisulti niya sa iyang kagalingon. He said in his heart, meaning, dara yun na-expose ang tinuod yun niya nga kinaiya. Ang tinuod yun niya nga color. Tingali, katong napang iyang agalon, mubuhat na po sa iyang buluhaton, uban pa, pero sa diyang wala na ang iyang agalon, na-expose ang iyang unsay naasulod sa iyang kasing-kasing. Dugay pang muli ang akong
agalon. Mura bitaw kanang maestra, no, maestra nga magpa-take og exam, no, mag-take og exam niya, mingon ng maestra mga students, I will go to the principal's room, do not copy. Ayo baya good pagpangopya ha. Okay. Pagbiya sa maestra. 1 minute wa pa. 2 minutes, murag dugay-dugay pa. Sang uban nila taas-taas ng liog. Ang uban hinahinay nagkuhit. Sa istorya na hantod. Wa na. Ang isa nagkuha na. Chair hopping na. Adto na dadto sa iyang mga suki nga mga hatagay o answer. So mura ginana no, sama na nga attitude. Nag-expose lang gina siya sa tinuod nga attitude ang mga estudyante nga they are all sinners. O kitang tanan no nga makasala. Muna nga kung ang tao, kung ang usa ka nag-claim nga Kristohanon siya, unya ang iyang unahuna nga, ako rabi tao isa, murag mo po'y nakakita. Nagpadayag lang gina siya, unsay naagay yun sa iyang kasing-kasing, unsa man din naaday sa kasing-kasing sa tao. Kaya atong isgutan, si Kristo mismo nag-isgot ana, dari sa Marcos 7:21-22, kay gikan sa kasing-kasing, ang tao makanahuna og dautan. So katong hunahuna nga dautan nga dugay pang mubalik ang akong agalon. Katong hunahuna nga dautan nga magabuhat ko unsay dili uyon sa akong agalon uban pa. It's an evil thought nga gikan sa kasing-kasing ug usa pa gyud ang okay? Mga huna-huna nga dautan, unsa pa gini, gikan sa kasing-kasing nga makahimog sa lawayong pakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, kahakog, pagkadautan, pagkamalimbungon, kalaway, kasina, pagpangdaot sa uban, pagkamahitason og kabuang. So, prangka kayo ang bersikulo igsoon. So, muni siya, kanina yung mga sala nga ng gawas, okay, gikan sa kasing-kasing. Dari na to makita nga, kung ang usa ka tao, no, pero bitaw giluagan, ang iya bitaw ginatawag nga restriction, diha gid makita ang tinuod nga kinaiya sa tao. Okay? Because ang sala, wala gikan pagawas pasulod. Ang sala is gikan na siya sa sulod pagawas. O dari lang ginato nakita nga kaning dautan nga ulipon ni pagawas siyang tinuod nga color. O nakita nato diri, no? Kato siya nga dugay pang mobalik ang akong agalon. So nilid to siya sa kinaiya sa mga batasan, mga butang nga dautan. Ngano man sa verse 49 ingon siya, og musugod siya pagpamunal sa iyang kaubang sulugon. Nahimong brutal. Na brutal ang sagkalit sa diyang nawala na iyang nibiya ang agalon. Namunal na noon na ay ginatag abuse of power. Kaya mas higher kaniya, nilarga man siya karon namunal sa iyang mga sulugon. Ang ubang tingali napasmo na kay wala tayong magtrabaho niya. Siyempre, gutom biya, way kusog. Unsa pa gid ang gibuhat? No, kani unsa may point ani? Ang loving your neighbor, loving others, wala na. Unsa may yan? Nagpalabi na sa kaon, inom, uban sa mga palahubog. Wala, kuyaw kayo no? Wala na. Ang paghigugma siyang isikataw o ang paghigugma na sa iyang kaugalingon, mao iyang yatimad. Nagpalabi og kaon, so wala di ka bosa, do siya sa refrigerator, kuha siya ham. Tingali, abusado pa siya. Tutuoy ko be. Uban tingali, paliti ko kuha na to, pula nga kabayo. Unsa ba ka na mga ilimnon dia, o tingali, Johnny Walker, kay unsa yan, nagpalabi siya kaon og inom.
naghubog-hubog siya. Nakita nato rin, no, that his sinful nature ni tunga gayud og ni nagpasulabi. Si Pablo, no, aduna siya gisgutan nandi sa 2 Corinthians 6:9 ug 10, ingon siya, sa walay duha-duha, gisulti kini siya ni Pablo sa mga Kristohanon ngadto sa Korinto nga naghunahuna sila nga okay ra ang ilang ginabuhat nga maskin sala pero kigalang uno na nga Kristiyan naman mi, luwas naman mi. So giklaro gyud ni Pablo nga giwarningan sila ngayon sa walay duha-duha na sayod kamo nga ang daotan dili makasulod sa gingerian sa Dios. Ang daotan dili gayud makasulod sa gingerian sa Dios. Muna nga ayaw pagpanglimbong, ayaw pagpalimbong, meaning ayaw pailad. Di ba? Many times atong kinabuhi nagpailad ta. Nagpailad ta nga okay ra ang pagbuhat, practicing sa mga sala nga walay pagbiya, walay paghinulsol kay ang uban manggod nagatuo no nga tungod kay sila nituo na kang Hesus, nag sinner's prayer na, murag okay na ang life, murag diretso na ko sa langit, murag sure na ang ako ang ilahang ginatawag nga future, pero wala ni biya. Kana sa igsuon is nagpalimbong ka sa imuhang kogalingon. Ano man, ayaw pagpalimbong kay ang tao nga makikilawason. Nga makikilawason ni siya sa nga nang gawa sa kaminyoon or mato pa isguta pa ganito karon, no? O nagsimba og mga Diyos-Diyos, mga mananapaw, o nakighilawa sa isig ka ba kalalaki, klaro gyud kay di, o isig ka babae, o kawatan, o hakog, o kani palahubog. So suwa kay to siya katong dautan nga ulipon. Tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingerian sa Dios. Isa gisultian ni Pablo ani katong mga nagprofess nga sila Christian pero practicing sinners nga kani ilang ginabuhat sa Korinto. Dili lang ni warning kanila warning pod ni siya kanato karon. Nga naman, mo ba ni siya ang picture sa tao, Kristohanon nga nangandam sa pagbalik ni Jesus? Mo ba ni ang kinabuhi sa tao nga nagalook forward sa purong-purong nga itagana ni Jesus? Muni ang mga tao, mga professing Christians, profess lang, mga fake believers, they believe that they can go to heaven without forsaking sin sa ilahang kinabuhi. This is a warning for all of us. Kung nagpailad ka sa imuhang kanang lawas nun nga kinaya sa imuhang sala, ayaw pailad. Klaro kayo, dili makasulod sa gingerian sa Dios ang mga practicing sinners, mga nagkinabuhi sa sala, nga nagprofess nga sila Kristohanon, but in reality, their lives reveal nga they are fake Christians. Unsapay na itong maisgutan aning ginatawag nga dautan nga ulipon. Ang dautan nga ulipon, dili andam sa pagbalik siyang agalon, unsay nahitabo. Unya, ang agalon ni atong sulugon, mahibalik, usa ni ana ka adlaw nga wala niya paabuta sa takna nga wala niya hibalui. Klaro kayo, dili sa andam. Buhat siya mga butang nga dili angay, nagpataka siya, o sadyang libalik na iyang agalon, wala niya na-detect. Tingali, nasakpan siya nga gainom siyang barkada,
Tingali nasakpan siya nga naadto sa usa ka kanang sigapalo nga lugar. Tingali naandam siya, nasakpan siya nga kamulong surf diya sa computer nga mga malaway nga mga butang. Nasakpan siya sa practicing kanang corruption. Wala siya nangandam. Kumpiyansa kayo. O unsay nahitabo. Ang dautan nga ulipon, gisilutan. Grabe kayo ang term, kuyaw kayo, taguron siya. Sa in English, is, ikat siya into. So this is a figurative speech nga unsa ka severe, unsa ka ngilngig, ang iyang agian, tungod kay siya, nasakpan, nga wala nangandam. Unsa ingon? Silutan siya sa galon o gusay buhaton, ipahamtang kaniya ang gitagana sa mga tigpakaruning nun, mga Pharisees, mga tigpakaruning nun, kay kining nga ulipon tigpakaruning nun No? In reality, nakita gyud nga siya unbeliever. Kani nga daw tang ulipon, sama ni siya kang Judas, the Iscariot. Muni siya, tigpakaron ingnon. Unsa may buhaton sa galon kanya, maghilak siya o magkagot ang iyang ngipon. Nakatisting na ba kaghilak nga magkagot ang imong ngipon? Unsa nakasakit? Now, katong wali, katong niagi, 2 Sundays, so si Tony nagwali, di ba, nagisgot siya sa pagbalik ni Jesus. Unya, muni ang iyang giingon, sa pagbalik ni Jesus, mutunga sa langit ang timaan sa anak sa tao. Unsa may manghilak ang tanang banay. Sa yuta o makakita sila sa anak sa tao nga moabot, sinapnay sa mga panganod sa langit, moabot siya nga may gahom o dakong himaya. Kani manghilak dili lang ni mga Muslim, mga Buddhist, mga atheist, o kaban pang mga lahi nga mga relihiyon nga wala nagtuo kang Hesus. Kabalo ba mo nga usa sa mga manghilak diri is tingali kauban nato. Tingali lang. Basin kauban nato sa simbahan, basin kauban nato sa small group, basin kauban nato sa panimalay. Ang manghilak diri is katong mga tao that they are expecting that they are part of Christ, yet Christ denies them. They are part of the church, but they are not part of Christ. They are part of the small group, pero wala sila'y part diha kang Christ. They belong to the church, but they do not belong to the kingdom of God. Manghilak. Great disappointment. Grabe ilang mahay-mahay. Nga naman. Ang uban nali mga ulaw. Because, usay gingon sa Biblia, unsa man tong binuhatan sa kangit-ngit, i-expose sa light. And Jesus Christ is the light. Matod pa diri, unsa man gid ay ang attitude sa Kristohanon gyud. Israel iyan ning gingon, the true Christian, true believer, hates sin, flees from it, fights against it, considers it his greatest plague, resents the burden, its presence, mourns when he falls under its influence, and longs to be completely delivered from it. Muni, ang attitude sa tinuod nga Kristohanon. Dabatay kalagot sa sala, nabatay paglikay sa sala, nakibatok bata sa sala, ato ba kining gikonsiderar nga usa ka plague sama sa COVID nga likayan? Ato ba kining kanibang sala? Okay. Ato ba kining gikalagut-gutan nga maskin ang iyang kung naa siya
di ta gusto nga naa sa iyang presensya. Kini, kung makasala kita, kung mahulog kita, aduna ba'y kasubo sa atong kasing-kasing kay atong napasikitan ang Ginoo? Or kung makasala kita, murag wala ray nahitabo. Murag okay ra, murag walay ginatawag nga repentance. And nagalong ba kita to be completely delivered from it? This is a life of a true Christian. This is a life of a true Christian. Muni ang kinabuhi sa maayo nga ulipon. Dili man ta perpekto. Yes, dili ta perpekto. Pero dili nato na siya himog rason nga magpadayon kita sa pagbuhat unsay makalilisang atubangan sa Dios. Igsoon 2021 unsa man tong sala nga imong gisagulan sa 2020, unsa man tong mga bisyo uban pa. Ang pangutana 2021 kanusa pa man nimo na biyaan. Kanusa pa man kamuundang anang mga malaway nga mga butang. Kanusa pa man kamuundang. We are looking forward of Christ's return. I hope sama ta sa maayong nga ulipon nga nasakpan nga nagabuhat sa unsay iyahang gisulti kanato. Then according to Paul Washer, those who have been saved by faith will begin to live increasing conformity to God's will. As time goes by, gagrow kita, nagakonform kita in the image of Christ. Not by their own strength, but because they have been regenerated, indwelt by God's Spirit. They are God's work for God's glory. They will not be lost because God will not lose them. This is a life of preparedness. This is a life nga nagandam sa pagbalik ni Jesus. Makayon ka, murag dugay pa man mo balik si Jesus. Yes, dugay. Si mong unahuna. Pero unahuna mo, mubalik siya soon. Or kung dili ita niya maandam, di man ni death, di po magsaba. Whether masapdan tan ato makitan si Jesus nga ni balik, or at humanin ning kinabuhi, mo atubang ta niya. Are you ready? Are you ready? I hope you will be ready. Muna siya ang big idea. Mubalik si Jesus sama sa kawatan. Bulahan katong naabtan nga nangandam, apan alaot katong wala nagpakabana. Igsoon. Be ready. Be happy. Katong nangandam, katong nagpakabana, ang ending nila, happy. Katong walay pakabana, ending nila, misery. Choose asa ka dapit. Let us pray. Daghang salamat, Ginoo. Sa imong grasya, kaluoy kanamo, salamat sa tuig 2021. Nga imo kaming gitagaan og bagong tuig. Og hinaot unta nga kini nga tuig is a year that we continue to grow in our faith in you. That in spite sa mga challenges nga mong pag-aatubangon, kini nga year will always be a year of your blessing, year of your favor, because we are your children, and you promise us to never leave us nor forsake us. In spite, kung sa may tabo ani nga year, O Lord, we rely upon you, we trust in you, because you are sovereign God who is powerful and able to save us. We give you praise and honor. Salamat kay Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen.